Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Karong gipailaom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang Surigao del Sur. Walay undang ang preemptive evacuation nga gipatuman sa mga namuyo sa Tabok Isla nga mga barangay. Sayron tang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap nga manukad sa hinatuan sa Surigao del Sur. James? Sara, pag-ulan-ulan ang nasinati karon dinhi sa hinatuan sa Surigao del Sur samtang nagkaduol ang bagyong Basyang. Samtang ang pagpatuman sa mga tourism activities o no sailing policy gimando na sa LGU hinatuan. Ani ang report? Human gimando ang preemptive evacuation sa mga island barangays kagahapon. Gisunod sab kini sa mga residente nga naa nagpuyo sa tabok nga isla. Sa Barangay San Juan, nagdasok ang dulan usa ka gatos ka pamilya sa ilang gamayng evacuation center. Sumala sa barangay nga anaa sa 148 ka pamilya ang ilang nahikling gikan sa sitio Mahaba. Ang uban dito sa pikas nga sitio tungod kay dili niya kaya kuan sa accommodate ang area. Mostly kinahimo ni namo dili lang kay karon. Basta adunay bagyo, preemptive time naa na sila. Sumala sa mga residente sa maong sitio nga naanad na sila sa pagbakwit batag adunay daot nga panahon. Mas maayo na sab kuno nga anaa sila sa evacuation center aron wala na sila huna-hunaon pa kung mukusog ang bagyo. Makapuyo namin kay bakit kini siguro na may bakit sir. Adto adi. Makapuyo kay maayo ba na di na kami magbakit-bakit. Hantod kaganinang buntag, nagpalayon paghihapon ang evacuation efforts sa hinatuan MDRRMO. Pipila ka mga residente gikan sa barangay Aquino Sab nga anaa sa tabok nga isla ang ilang gihikling gamit ang usa ka dakong bangka. Sumala ni Bing Kasipag nga gisiguro na niya og bakwit ang iyang anak tungod posible matod pa nga maabot sa tubig dagat ang iyang balay. So katong galino bitaw kusog sir, nilawom na siya. Naniguro lang ko kay ang among balay na sa tubig. Temporaryo silang gipahimutang sa hinatuan Southern College. Inoon nakaandam naman sab ang mga hinabang nga gikan sa DSWD. Gimando na sab sa mayor sa hinatuan ang no sailing policy. Diin ginabawalan una ang mga mangingisda nga mulawig samtang nakataas pa ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Busa nagtinabangay ang mga mananagat aron masaka ang ilang mga bangka aron dili maguba kung mudako man ang balod sa dagat. Kailangan makinig sa advice ng LGU at sa lahat ng mga mangingisda, please, huwag muna kayong pumalaot, baka madisgrasya. Samtang karong udto lang, gimando na ang opisyal nga pagpasuspenso sa mga tourism activities sa munisipyo sa hinatuan. Lakip na ang island hopping ug ang pagbisita sa Enchanted River. Sa karon padayon ang nasinatian nga pag-ulan dinhi sa hinatuan Surigao del Sur ug giabisuhan ang mga lumulupyo duol sa dagat nga kanunayong mag-igmat ilabi pa nga karong gabi paingon sa kadlawon ang gilauman nga pag-agi sa bagyo dinhi sa hinatuan. Sara karong mga taknaa taligsik lang ang nasinati dinhi sa hinatuan sa Surigao del Sur og gimando na sa LGU ang pagsuspenso sa mga klase o trabaho sa tanang opisina sa gobyerno ug mga adlaw. Samtang naka-alerto gihapon ang mga residente nga naa dinhi sa coastal areas kay posibleng ipatuman ang forced evacuation kung magkagrabe ang sitwasyon karong hapon. Sara? Okay, dagang salamat ug amping mo diha, James Paulo Yap.